Dr. Edward R. Agape. Patong na ka, Doc? Kanina la. 0948-993-3297. Kadali tayo mahigala. Nagasugod na akong vlog sa Facebook. Kung gusto mo mga input sa surgeon, na dito sa Facebook, pwede ninyo basahon. Ang akong first nga article was sa ganito nakalimot na bang ko. O dyan ikaduha katong na. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala man. Wala pa natusok siguro da mami. Wala pa. Kadili lang miss. Kay giango na mi. Hello. Kada dungog na kayo. Sige. Pasig di nakagid. Kay ang kagid nang igo na sa muling niya mo pula. Pero ang kanang mo gawas kani ang panit, ang unod na mo gawas ay dili na nakagid. Kagod. Ipatanaw lang dermatologist day, dili na siya pwede nga kami mag-diagnose ba kay ang tambal po specific. Sus, basig psoriasis na siya ba? Ipatanaw yung dermatologist na siya day. Ipatanaw. Sige. Okay. 0948-993-3297 lalaki 42-year-old Digos unsa man ni nalibang ko karon buntag 5 AM o 8 AM na isagol nga dugo na basig nasamad imong lubot doy kung gahi imong tae. Sabon lang na o kanang tubig ang kinanana. Hello, good morning cellphone. Hello, cellphone. Maayong buntag. Tama na siya day. Palungan ang nasa likod nimo radyo kay madungog lagi na. Akong papa, Doc, ba? 65 years old. Tapos, October 27, nagpa-SBS na. Diyan Ang technical, 6.1. Anya. Ang normal lens, 3.85. Unsa may problema niya day? Unsay problema niya? 5.78. Unsay Okay naman siya, Doc? normal na siya sa pila edad niya 64. Normal pa na siya day. Ayaw basta wala siya gibati. Okay, Doc. Ako November ko, Doc. Maghakot siya balak. Kaya Pagkaunang siguro-bobo naman na siya. Dawakad na siya tulog. walay labo tong diabetes niya. Walay labo to diabetes day. Naanay laing problema. Basig ang iyang kasing-kasing ba? Unya, Ang binisita kaya saka 15, 13, 300 milligram. unya, Isak buntag dito gabi. unya. Nya, Montelocas, Libo Securitin, Oh. gabi na siya. Unya. Karon sa Dok, wala ko nang gapon doon ayaw yung hormone ng sakit ng dugaan. Dili maong tambal. Usap pa. Di maong tambal. Hindi na ang pangkal. Dili. Gi-stethoscope ba na siya day? Gi-stethoscope na sa doktor day? Tutus ko, tanagwan-gwan siya ng dugaan. Gipaminaw siya. Gipaminaw ang iyang dughan. So, nitawin na. Nya walay playmas baga. Okay naman dapat. Karon nag-ubo naman siya. Ay pa-check up nag-usab day. Pa-check up usab. Tapi ka na, balik ba? Balik. Okay? Sige. Ipa-check up pagbalik day. Nya kwan aron ma-check. Okay? Hindi naman na yung tambal sa ano. Lagi kabyuhan na siya. Basig dili na mao. Mami. Masugulit. 0948-325-2383 female 65-year-old Doc Aslang kung naa kay kaila nga doktor especially sa mga ugat o nerve asa pod iyang clinic ang ugat og
nerve, lahi na siya. Ang nerve, kailangan neurologist. Ang ugat, cardiovascular surgeon. So, diha kay mamili lang ka diha day. Hello, good morning, landline. Hello, landline. Hello? Yes? What? Good morning, Doc. Morning. Doc, yung po bang Losartan 100 mg na binigay po ninyo Mm. na once a day, pwede po bang inumin din yun sa hapon? Kasi mataas po ang blood pressure ng pasyente. Ilan ang pulse? 170 over 110, Doc, sa hapon. Ilan ang pulse rate niya nang? 72. Okay, pwede siya Losartan 2 times a day. Twice a day na po. Oh, twice a day na. Salamat kayo, Doc. Sige. Bye-bye. Cellphone. Hello, cellphone. Wala na, putol. 0919-597-4550. Dok, unsay purpose sa allopurinol para sa gout? Ang allopurinol muna siya mubara sa paghimo og uric acid nga mo irresponsible nga manghupong o maghubag ang imong tiil. Cellphone. Cellphone. Morning, Doc. Morning. Kada gwapo kay na ba way background nga gatingog. Mao na si tama gyud ay. Sige day, usa day, usa day. Hello. Oh, unsay ato? Ang tuo ra gyud. Ang hupong yun o kanang nahihubag lang. Asa dapit ang daghan nga hubag, tuhod o sa kilid? Sa imong ay. Naay problema diya sa kuanday, dahil naipit nga artery na siya diya o vein ba. Isa na siya sa mga simptomas sa deep vein thrombosis. Kinahanglan na siya makita og surgeon. Makita og surgeon day. O dili na siya ordinaryo nga sakit. Dili kay balo ang ordinaryo nga doktor ana. Tinalang gyud ka. Ayay. Oh. Patanaw na siya og surgeon day kay naa na siya problema sa imong kaugatan sa vein, o kundi ba na ay problema sa imong bukog, sa imong hawak. Okay? Patanaw og surgeon. Sige. 0955-659-5051. Babae, 26 years old. Akong pikas, batang sa tuo. Mo rin. Hindi pa matanan niya ganiya. 0948-349-7300. Doon saan na eh. 0975-96. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Yes, saya to, miss. Oh, Mr. Day. Saya to, Day. Hello. Hello. Oh, saya to, Day. Sa asa gibayopsi? Lagi asa na ko gibayopsi dapit? Tutoy, likod, asa man? Okay. Unsa man unsay pangutanan nimo? Mm. Mm. Okay ra. Okay ra. Wala unsay findings dito sa fine needle aspiration biopsy day. Unsay findings dito? Adili ba katong akong gihimo ba nga biopsy? Wala pa naghihimo, gihimo na. Ang fine needle ura siya gitusok lang. Dili operahan, tusok lang. Ang katong excisional biopsy, abrihan yun ang unod sa iyang tutoy, magkuha og unod dito sa ilalom. Operasyon gyud siya. Kuha nimo? Dili, mas accurate yun ang excisional biopsy kaysa fine needle. Mahal lang siya. Mm-hmm. Okay. 0975-963-5307. Doc, asthmatic, maka-palpitate ba sa heart? Yes. Labaw lang yun, maglisod ka ginawa mo, palpitate ka. Pag dili ni mo na sa tambalan imong hubak, asthmatic, mag-congestive heart failure ka. Diha na. Mag-atake kas kasing-kasing. 0998-885-7085. Breast cancer stage 2.
naka first session kay mo. Unsay bawal kaunon, unsay angay himuon nga dili maluya human kay mo. Alangan, kaon ka. Ayaw lagi mo to alang mga diet nga dili mo kaon ana, dili mo kaon ana. Dili oy. Wala gyud na siya influence dito sa imong cancer of the breast. Ha? Take it from me for 35 years. Dili mo kaon ani, dili mo kaon ana. Unsa naman ka? Wala pagkagulay po. Wala kay kusog. I-chemo na ka, di pa jud ka makaog-eksakto. Basta na tabuko nimo, wala na. Wala nay base nga maingon ang doktor nga dili ka pwede ani, dili ka pwede ana kay wala nay connection dito sa breast cancer. Absolutely nothing. Why connection? So kaon, eksaktong kaon, insaktong ka kunagana kay kadaghanan wa nagigana. Pugnan pag dunay mo dili pa kaon, patay kang bata ka. 0948-923-8438, 50-year-old babae. Daga kumbal, akong papa na ay time mudako ang ibabaw sa iyang itlog. Ang iyang tinai ang musulod. Need ba operation? Dok, yes. Alangon, herniated na siya. Nisulod na ang tinai sa iyang danlak. Kinahanglan yun na siya operahan kay kung dili, maipit gani itong tinai dito, doble ang trabaho. Ayuhon ang danlak, putlon ang tinai, isumpay pag yun. Ay wala na, imbis sinuon sa yun operasyon, himuong pag yung lisod. Mauna siya no eh. So, gisigon sa akong gisulti ganiya may gala. Ang decision making sa pag-opera o dili, nakabase gyud sa imong doktor. Kung wala ka nakasalig sa imong doktor, pangitag lang yung doktor eh. Wala man na siya namugos kung operahan ka o dili. Pangitag lang yung doktor. Second opinion, third opinion, 100 opinion. Sige, adto dito. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning. Anong saba kayo lagi doy? Sige. Ura man tog ka ng telegraph. Abi na akong lakas loud doy. Saya ato doy. Kasi nya. Ayay. Unya. Okay. Dili pod. Depende kung unsay i-response niya sa antivirus nga tambal para sa hepatitis B. Kay sa akong experience, ang Baraclud, Entecavir, mo na pangalan sa generic sa ginahatag nako sa hepatitis B. Entecavir. Dili, Entecavir. Ang iyang brand name Baraclud. Okay? Gisuwat nimo, gisuwat. Kana siya sa experience nako basta ingana nga level nga 5,000 units sa virus, mubaba na siya in 1 year's time, mabubaba na siya about 20 to 30%. Sa Entecavir. Ina imong possible kay antiviral man gihapon na siya pero wala ko experience na nga tambal day. Ang akong experience is 1996 kana siyang Entecavir. Okay? Isuwat. Wala undang. ang katong mga pasyente nako naayon nako mga 3 years sila nag-inom doy every day. Ang 1 milligram maabot po siya 148 pesos kada isa tabletas niya once a day man. Pero kung dili gyud nimo kaya, wala jud kay budget ana, ayon lang sugdi kay sayang. Pero kung gusto gyud mo nga mawala siya, budget gyud siya kay mura man gyud siya tambal ba. Entecavir, mura gyud siya ba. Kay kung dili nimo tambalan pag hepatitis B, antivirus lang yun. Antiviral lang yun. Wala. Di ba may epektong biot doy. Kay para naman nas biot ng antibiotic. Kana siya kay virus man na siya, di viral, antiviral. Kuha mo? Okay.
Wala gyud kay batiyo ng hepatitis B doy. Wala gyud siya kay mag-cancer of the liver lang man na siya. Oh, cancer of the liver man na sa paingon. Kundi siya matambalan. Tiwason na lang yun. Oh, anto di ang pati purol imong kuno na prinda. Kay dili man mo pwede maundangan. Sayang man. Okay, may butag. Ah, kani akong ginasulti sa inyo may gala. Mo ni siyang mo ni ang akong epitome sa in English pa nga pag-manage og pagsakit. Dili ko magpaalang-alang og tambal nga di kaya. So, kung di kaya ayaw sugdi. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Mhm. Sa ganito, nakalibot ko imong sakit. Sakit dili. Pwede ka mo atog orthopedic surgeon. Orthopedic surgeon. Okay, may buntag. 0977-235. Basig, matingala mo nga. Sa imo day, Dok. Ay, basta sulti ta mo may gala. Natiguang na lang yun ko. Di ko yung taon dato. Kay dili ko gusto ng mamugos ko nga ako'y sikat. Maani mo sa ako. Dili ay. Anto lang yung doktor eh. Taon. Ano, mamugos man ko sa inyo nga, di man ako na madala ng kwarta pagkabatay na ako, no? Bisa kung sao na ako. Nakadunong hinunto kong joke atong, milyonaryo sa Malaysia. Ipadala yun niya itanan kwarta na sa iyang lungon. Paglubong sa iya, itinuod sa iyang asawa, kay mamay ang gusto. Gisyuhan na niya post-dated check. Gisulod sa lungon, ang kwarta wa niya gisulod. Wise pod ang asawa, no? Post-dated check good. Disgracias manoy. Wanoy nadala masig gamay. Hello, good morning, cellphone. Hello. Yes, what can I do for you? Wala kay guba ang ngipon nang? Kanang lusay nimo basig gikan sa guba nimo ang ngipon. Unahon nimo ang dentist, ipakuha ng guba nimo ang ngipon. Unya obserbahe 1 month later kung napa ba ng lusay diha. Okay? Okay. 0977-235-7963. 66 years old, female, igakos. Aslang, makadaot ba ang pain reliever sa tiyan? Depende sa pain reliever day. Kay daghan kayong giimbento nga pain reliever karon nga wala na effect, wala na side effect sa tiyan. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Yes. Naimutag. Unsay diagnosis doy? Unsay diagnosis sa doktor nimo? Okay, tapos ngan say pangutana nimo? Mao nay problema doy. Kay ang sa akong evaluation gyud, ang tao di gyud mabuhi kung di mo kaon, di ba? Kasabot pang siguro ka na. Karon moingon na yung doktor nga ayaw kaon na nagkaon na niya kay wa na gay gani ang bata. Usaon na niya pagkabuhi, patay. So ayaw tuwa na mga ayaw tuwa na nga pagkaon na gud. Ay, wala na siya resistensya kung ayaw tuwa na. Wala na sila base nga maingon sila nga dili pwede ana. Wala sila base ba? Puro na istoryang kabuk. Sabot ka? Sus, in town. Magbabuhi na siya isa ka tuig pa doy. Wala na siya. Pagkaon na. Insaktuha ang nutrition kay besa pag unsa na sila asa sila graduate, wala na sila gahuna-huna ang physiology sa tao. Kinahanglan mo kaon gyud. Kay kun dili unsaon na ang pagkakaya na sa kemo? Kaya nimo? Okay. 0955. Ngano mosulti bang ko ana may gala? Kapila na ko makatubang og pasyente nga gi-chemo. Pag dili na ko siya tagaag eksaktong nutrition, patay ba? Wala pa ko'y nakita ang pasyente nga gipakaon ako eksakto gyud karne, kaon. Buhi man lagi. Wala man na side effect.
Walay base na ilang ginaingon dili pa kaunon ba? 0955. Makig-discussion pa ko sa ila ba? Ha? Asa man na ilang nabasa be? Ha? Wala man na sa libro. 0955-795-6151. 67-year-old female. 4 days na wala kalibang. Unya, paglibang, gagmay, murag tae sa kambing. Unsa inumondok, dili. Magkinhanglan yun ka o barium enema. Kung dili, mag-CT scan ka of the whole abdomen. Dili na tambal eh. Kaya basta ganun maghimo nagkanding, kanding, maghimo nagtae nga ingong kadagkog kanding, naganay bara sa tinae ba? Absolutely. 0910-784-5378. 57-year-old babae. Akong shoulder sa right kay sakit. Nagpahilot ko kay napiang daw. Unsa man ni Doc? Arthritis, frozen shoulder na ay. Matkaya ba yung naghilot? Nga bukog man ay problema na. Ingani siya may gala ba? wala man ko na mayabas pag eskwela na ako medical school. And I came from University of Santo Tomas. Wala man ko kabasa dito nga dili ka mukaon na nya pugdan pag yun ang protein, ang carbohydrates. Ha? Unsa may labot sa cancer dito? Wala na sila na-study sa unsay physiology, pathophysiology sa cancer ba? Wala man na dito connected dito. Wa man ko kabasaan na nganong wa man ko nang mayabas. Wa man ko kita dito nakabasa nga dili pwede ana. Unsa na imbento? Ha? Wala gina sa day. Tuo lang muna ako kay sa tinuod pa. Wala gina sila base nga nung dili pa kaunon ang pati mo na kamunggay na lang ipakaon sa bata. Unsa na may makuha nimo sa kamunggay? Nagakemo ka pa. Napag kay kalaban nga kemo. Ang nga leukemia. Unsa ba man na pagkabuhi sa bata? Akita ba mo nabuhi nga na mga manang? Wala. Kadaghanan patay. Ang advice ba nga walay base sa physiology, pathophysiology, lami kay dukdugog 2x2 kanay. Wala gyud sa base ba? Ambot anig asa ni nilang nakuha ng istoryahan na ba. Usay lagi tigawang naman kumigala, makaingon gyud ko gyud ang taon. Asa man silang kakuha ana nga wala man na sa libro ba? Sa akong training, pagputol na og tinai, pakaulo na ko lang isa ko kay kung dili man maayo ang tinai. Dili siya mo sumpay. Magtanggal kog tutoy mahigala, magkimo gani ako pasyente naka-isukal na siya ba? Isukal, high nutrition diet, high protein diet, kaon gyud kay so tanawa na ako gi-operahan sa mga tutoy. Daghan kay ko, sus, tanaw nimo oy mga sakit ba pero nagakemo na siya. Tanang uban, gipugnan ana, tanawa luspad pas nga matay ba. Ambutin nyo, 0975-963-5307, 36 years old female, sign ba sa grabe nga nervyos kung magkurog-kurog ang kaunuran. Tapos pamati na ako permilinog. Unsa ni Doc, nervyos o anemic, dili ay, basig na kay toxic goiter. Di lagi kahimo og diagnosis day. Kaya wala ka nag-eskwela og medicine. Let your doctor make a diagnosis. Kung bugo na imong doktor, di gid nga makuha. Di ba? Practical lang gunagot. Dili gid lagi mo makahimo og diagnosis. Bisag pag-unsaon na ninyo basa dito sa Google, bisag pag-unsaon ninyo, saan na ninyo pagkabaluan nga ang evaluation sa usa ka sakit, takes about 1,000 diagnosis. Saan na ninyo pagkabalo? Dili gid ka kabalo ana. Ang doktor gid kabalo ana base pag pila ka milyon imong computer imong gamiton. Gihimo na day. Dili yun mag-take over ang trabaho sa doktor. Dili yun. Craig's Computer, Craig's Computer. Pinakadagko na sila nga computer nga gigamit para sa NASA. Sa space ba? Pagpadala nila og probe paingon sa Pluto. Craig's Computer gigamit niya. Napulo pa yung kabok, which is equivalent to about 1 million nga ordinaryo nga PC. Dili gihapon makaya mo decision gihapon ang admin sa NASA. Gitry nila nga makadiagnose og pasyente. Gitry na nila. Kasi nitabo, patay ang pasyente, no? Dili makambyuhan ang utok sa doktor. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan.